Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsal. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Tungod sa grabing selos, gwardiya mipusil patay sa asawa kagabi sa barangay San Isidro, Dakbayan sa Talisay. Humani ni miunay dayon pagpusil sa iyang kaugalingon. Nasayran nga nagkalalis pa ang duha sa wa pa nahitabo ang krimen. Ang report ni Femery Dumabo. Patay diha dayon ang 30 anyos nga babae human siya pusila sa iyang bana. Samtang namatay usab sa tambalanan ang lalaki gabii. Gila ang biktima nga si Flora May Karamat, samtang ang suspek mao si Sofiolito Karamat Jr., 31 anyos. Nahitabo ang krimen pasado las 7 gabii diha sa gibangang Panimay sa Magtiayon uban ang duha ka mga anak sa barangay San Isidro, Dakbayan sa Talisay. Ang mga silingan nitugan nga unom kabuto sa armas ang ilang nadunggan. Sa pakisusi sa kapulisan, nasayran nga nagkalalis ang duha tungod sa pagselos ni Sofiolito. Nakadungog ko kanang first niya nga buto, kausara yun siya niya. Human, pagtadaod, ni pakapaka na siya og buto. Mga na, pusil naman jud ron. Kitang motibo is jealousy. As what we have gathered, for 4 years now, this fellow, the suspect, was trying to nagpasangil siyang wife over a marital issue, extramarital issue. Sige nga naging ako sa tampak nga nung imamanghilabtan ni mong asawa nga. Kuan man lang, maayo man ni mong asawa. Nga karon, mingon siya, kuya, kalaabot niya, kuya, wala ba kita sa akong asawa diyang na imong sundo? Nakadagan pa unta pagawas sa balay si Flora May apan gipusil siya og nahagba. Nibalik usod sa balay ang lalaki og nakahimo pa og suicide note. Ang amahan ni Sofiolito nga nagdumili pagatubang sa kamera ni Angkon nga kanunay nilang gitambagan ng ilang anak apan wa katuo nga mosangpot sa krimen ang problema sa pamilya. Tambag sa usa ka psychologist sa mga magkarelasyon nga di kinahanglang mosangpot sa krimen ang wa pagkasinabtanay. Laom o komplikado ang mamahimong hinungdan ngano ang pares o ang mga naghimigugmaay moabot ni ining extreme violence. Mao ang pag-maintain og open and non-judgmental communication. Kana bitaw no name calling, dili nimo tawagon og mga derogatory names like buang, bigaon, bugo, bakakon, etc. No, dili pud manglabay og mga butang, dili ta manapat. Uban ni Renate Quiñones, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Sa Mandawi City, nagkatensyon ang backfilling o pag-abuno o yuta sa interior nga karsada sa barangay Subang Dako kaganang buntag. Nag-human barricade ang mga residente aron pugna na maong plano. Ang report ni Nico Cirino. Human barricade ang gisugat sa mga residente sa sitio Bac Matimco, Barangay Subang Dako. Kinidihang naabot ang taga-Housing and Urban Development Office, kapulisan ug mga barangay tanod. Gisupak nila ang site development sa lugar. Mas miinit ang sitwasyon dihang gisugda na ang pagpasud sa mga dagkong trucks ug pagdiskarga sa filling materials.
niatras man og jutay apan nagmagahi ang mga residente. Bisan pa niini, gipatag dayon sa bulldozer ang giabunuhan nga dan. Nag-ingon ang gobyerno, pandemic ron, distancing, magmas ang mga tao, magsil. Unya unsa maroy gibuhat, gidadaan mi aning dako kaayong mananap. Distancing, karon asa mang distancing sa mga tao. Labi na pandemya, unya gipunan pag gidaning demolish, kami maapektuhan sad mi as student kay kung kami pahawaon mi diri, asa naman lang mi ipadpad. Og nay pagpangguba, wa may kabalhinan nga ikahatag. Wala man unsa day nang 70 to 79 nga hatagan og relocation ang giguba nga mga balay. Bisan gagmay na among mga balay, sir amo nang giampingan. Pipila ka balay sa maong dapit ang una na nga na-demolish aron pag-istablisar og karsada. Matod sa mga naapektuhan, wa sila kadawat og hinabang og dugang balay na sabkuno ang gitagalan karon. Sa unahan nga bahin sa maong lugar, dunay housing project nga giugmad. Sa miaging tuig doon na clearing operations nga gihimo ning maong lugara. Matod sa hudo ang plano ra sa ilang operasyon karon pag-backfill ning maong kalsada aron patagon ang dan sa sudlunon nga bahin ning maong sitio. Gibarugan sa City Hall, walay demolisyon nga mahitabo. Maximum tolerance usab ang gipatuman sa PNP. Nagtuon ang mga katawhan atong magkaigsunan diha nga demolition atong gihimo pero usani ka site development. Himuan sila karsada para dili sa makompromiso, maabot ang panahon, doon ay sunog, dali makaagi itong mga sakinan. Bahala magsagit-sagit lang sila diha. Ilahang mga isyo, ilahang man ang katungod po. But to the extent nga, di lang sila makapasakit, wala man may problema. Kaya araw mo din magpatunhay sa kahusay o kalinaw. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Pipila ka mga lugar sa Dakbayan sa Ormoc apektado sa bagyong Ulysses tungod sa Sigig-1. Kagabi adunay pagdahili sa yuta nga nahitabo sa barangay Alta Vista sa Ormoc. Napahigayon na usab dayon ang clearing operation ilabi na sa dan nga natabunan sa midahiling yuta. Duha ka pamilya ang ipabakwit human mapektuhi ang ilang mga panimay. Na sinati usab ang pagbaha sa barangay Masin kaganinang udto. Ang barangay usa sa mga flood-prone area sa Dakbayan. Naglisod usab sa pagtabok ang mga mulupyo sa barangay Quezon Jr. Padong sa syudad sa Ormoc human miawas ang spillway nga mihatod sa pagbaha. Panghinaot sa mga mulupyo nga unta mahuman na sila sa Taytayan or mahimuan sila sa Taytayan. Samtang usa sa ipaubos sa storm signal number 1 ang Northern Samar tungod sa kanunay pag-uwan-uwan. Naglandslide usab sa usa ka bahin sa lungsod sa Palapag, Northern Samar ganinang buntag. Wala hinuoy na talang naangol o nakalas og dali kining naaksyonan. Ang Eastern Samar ubos sa storm signal number 1 matod sa ilahang PDRRMO nga buhay na tala nga pagbaha ug pagdahili sa yuta. Yung landslide is siguro dahil yun sa accumulation ng ulan doon banda sa may Pacific Town, sa may Palapag, yung sa highway lang. Pero nadadaanan naman na. Emergency Operations Center kun EOC nagmonitor karon sa mga panimay naghimong Airbnb nga posibleng venue sa mga kompanya diin sa ulugo ng ilang mga parties. Karong adlaw lang dugang 13 ka mga kaso sa COVID-19 ang natala din sa Dakbayan sa Sugbo. Si Chelo Valiena sa report. Gipasusi karon sa Emergency Operations Center ang mga panimay nga gihimong Airbnb kay posibleng abangan og didto na sa ulugon ang mga party. Gihulagway ni Konsehal Joel Garganera, Deputy Chief Implementer sa Interagency Task Force sa Cebu City nga makuyaw kini tungod sa mauunya ang gigikanan sa pagtakod-takod pagbalik og taas sa COVID-19. We're looking at it sa safety aside ba, and this Airbnb who are tasked to monitor them. No? So, this is also one angle that we are trying to look at. Samtang nabalaka ang konsehal sa 13 ka bagong kaso karon sa COVID-19 nga karon lang yung adlaw. Ang 13 ka kaso gikan sa 11 ka barangay sa Cebu City. Sa pagkakaron, 42 sa 80 ka barangay sa Dakbayan ang adunay mga kaso sa COVID-19. Sa talaan sa Department of Health sa Region 7 kagahapong adlaw, miabot na sa kinatibuk ang 10,322 ang kinatibuk ang kaso sa COVID-19. 173 niini active cases.
Samtang 9,469 ang total recoveries. 680 na usab ang nakalas. Magpabilin hinuon ang mga barangay isolation centers sa Tijero Elementary School ug Mabolo Elementary School. Gibanaban ng 50 ka local stranded individuals ang gipahiluna sa dapit. Samtang gipahibaw ni Monsignor Joseph Tan, Media Liaison Officer sa Archdiocese of Cebu, nga gisirad ana ang usa ka bayanihang Cebu sa may General Maximum Avenue. Mura og ni kunhod o di ko sigurado kung doon na pa ba'y nabilin kay ang usa ka facility nga sumpay nini mao man ang sa Sacred Heart School nasiraman tog una ang gi-maintain kini na lang. Magpabilin pa hinuon ang Bayanihan Cebu sa International Eucharistic Center hangtod sa Disyembre. Evaluate ni siya hangtod sa Disyembre kung doon na ba'y panginahanglan pa, pero ang commitment sa diocese magpabilin nga kutob nga doon na panginahanglan ang dakbayan. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ugma na ang opening salvo alang sa kapistahan sa Birhen sa Regla sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Luan Mirondina adunay live report. May Bab na anda na nga matag tuig ang fluvial procession ang magsilbing opening salvo sa kapistahan sa Birhen sa Regla. Apan tungod sa nasinating pandemya ug aron malikayan ang pagdasok sa daghang mga tawo, inay mag-fluvial procession imotorkada ang imahen gikan sa Lapu-Lapu City Hall paingon sa simbahan sa Birhen sa Regla. Giandam na ang ground floor sa Lapu-Lapu City Hall di ni pahimutang ang imahin sa Birhen sa Regla. Gidayan-dayanan na usab og mga buwak ug tanom ang altar sa City Hall nga may replika sa imahin. Alas 4 karong hapon maabot ang imahin sa Birhen sa Regla alang sa overnight vigil sa dili pa imotorkada ugma sa buntag. Aron pagsiguro nga mapatuman ang physical distancing, anhi dinhi sa labi ipahimutang ang mga lingkuranan alang ni adtong buot mosalmot sa vigil. Apan lagi kay ang imahin adto man ipahimutang dito sa sulod, limitahan ang gidaghanon sa mga tawo nga makasulod ug mupatuman usab sila og one entrance, one exit aron pagsiguro nga dili magdasok ang mga deboto. Naanay ibutang lingkuranan nga maka-vigil in every hours. We have already the schedule. The city administrator already made us a scheduling for the vigil. Gitataw ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahongchan nga way ipatumang lockdown ang dakbayan ug mamahimurang makabisita ang mga deboto nga mulupyo sa mga silingang dakbayan ug lungsod. Sa executive order nga gipagawa sa mayor, gihimug-atan niini nga higpit nga ipatuman ang mga health protocols ug istriktong ipatuman ang 50% lang nga capacity sa simbahan. Pwede ra gyud maghikay ang tagbalay for their own, no? Para sa ilahang pamilya, but dili para sa mga bisita. We discourage, we disallow na adunay mga bisita ang mangibitar sa laing lugar, no? Para lang yun sa safety sa atong mga kaigsunan. So, gan-disipit na nato na kanan sa mag-deploy ta og enough personnel to control sa mga tao. Bab gitataw sa mayor nga bisan atul sa kapistahan higpit nga ipatuman sa dakbayan ang curfew nga magsugod sa alas 10 sa gabi hangtod na sa alas 5 sa kadlawon samtang higpit usab nga gidili ang inom. Bab. Daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report. Patay ang 35 anyos nga Norwegian national human mahulog sa lungag sa gigamang taytayan sa barangay Banilad, Bakong, Negros Oriental kagahapon sa kadlawon. Sa findings ni Dr. Kenneth Ko sa One Rescue, nalumos si Ruben Jovic, taga-barangay Saksak sa Bakong. Matod sa hipis sa kapulisan sa Bakong, si Police Captain Fortunato Villafuerte Jr. posibleng nawadaan o panimuod si Jovic. Dihang nadatugan sa motorsiklo hinungdan nga wa makalingkawas sa tubig ug nalumos kini. Apan migawas sa investigasyon nga gikan nag-inom ang biktima sa usa ka bar sa Dumaguete City. Ug matod pa kusog ang dagan sa motorsiklo maong wa kini kabantay sa mga alis sa lungag, lakip na ang mga reflectorized warning devices. Matod sa mga saksi, ngiob ang palibot ug dili makita ang mga gialis sa lungag.
Sa pagkaroon gitan-aw sa kapulisan ang posibleng tulubagon sa pribadong kontraktor nga nagtrabaho sa mong taytayan. Gisuwayan pa sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa kontraktor kalabot niini. Grand opening sa usa ka tindahan sa may Sanson Road sa Barangay Lahog, gipasirad ang dayon tungod sa pagdasok sa mga tao nga mamalit unta og sapatos nga ilang gisil. Tun-an pa sa dakbayan sa Sugbo kung aduna bay mapasaka nga kaso batok sa tagduma sa tindahan. Si Chelo Valiena sa report. Ingon ini kadasok sa mga tao nga galinya nga gustong mamalit og sapatos nga gipromo nga 34998. Apan gihulagway kini ni Deputy Chief Implementer sa Interagency Task Force sa dakbayan sa Subo nga risgo og makuyaw nga mauunyay hinungdan sa pagtakod-takod pagbalik sa COVID-19. Naka-create og traffic, grabe ang gathering, unya why observance sa health protocol. Kani siya nga maong establishment wa ginin nila malantawi og unsay outcome, no. Subay ni ini matod ni Garganera, gipahibaw ni Mayor Edgardo Labella ang kapulisan kabahin sa Grand Sapato Sale sa Samson Road, Lahog aron mabadlong. Nakadawat usab og mando si City Administrator Floro Casas Jr. gikan sa mayor nga pasirad andayon ang tindahan og sapatos. Gisangunan usab ang City Legal Office pagtuon kung unsay posibleng kalapasan nga nahimo sa tindahan og sapatos tungod sa paglapas nila sa health protocol. They're putting the lives and safety ni atong mga kaigsunan, no, at risk, no. Karon gipa-close gyud nato ang tindahan temporarily, temporarily just for today, no, kay di na magud nato ma-distinguish if kana mga tao dito maadto ba for the sale or for unsa ba. Tungod ni mi pagawas dayon ang kamanduan ng mayor sa pagpasira sa tindahan sa sapatos. Sa post sa hepe sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga si Ramil Ayuman, iyang gipahibaw nga nag-issue og show cause order ang Business Permit Licensing Office. Napakyas usab sila pagkuha og sales promotion permit sa DTI ug kalapasan sa Executive Order 94 nga nagmando sa pagtuman sa physical distancing ug minimum health protocol. Alas 11 kaganihang buntag, may mga tao pa nga gaabot-abot aron unta mamalit sa gidalit nga 34998 nga sale sa mga sapatos. Apan higpit nga kipantayan sa mga sakop sa Task Force Kasaligan uban ang kapulisan ug mga tanod ang tindahan human kini ipadlak sa City Hall. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. O kini kahintang sa atong panahon. Mas nikusog pa ang bagyong Ulysses o niabot na kini sa typhoon category. O ganihang alas 10 sa buntag, estimate kini nga nahimutang sa 100 kilometers north sa Virac, Catanduanes. Aduna kini gikusgong hanging 125 kilometers per hour o pag-unos nga moabot og 155 kilometers per hour. Gayro gini sa direksyon na west-northwest sa gipaspason na 20 kilometers per hour. Ug tungod niini, ang mga probinsya sa Luzon naka-raise na og signals number 1 to 3, samtang sa Visayas signal number 1 ang Northern Samar, northern portion sa Eastern Samar ug northern portion sa Samar. Samtang nahibiling bahin sa Visayas, lakip na ang Palawan ug Occidental Mindoro makasinati usab og madag umong kalangitan, inubanan na sa mga katag-katag na pag-ulan, pagpanugdog og kilat tungod sa extension o trough sa bagyong Ulysses. Ug base sa atong forecast track, kini nga maong bagyo maka-landfall diri sa Polillo Islands ug sa mainland Quezon karong gabii o ugma sa sayo sa buntag. Ug alang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website. Dinhi na lang kutob gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan, kini si Netherlands sa Letrero Delphine. Daghang salamat.
Gawas sa COVID-19, gitutukan usab karon sa Department of Health ang kaso sa dengue sa Central Visayas. Sumapan ni DOH-7 Director Jaime Bernadas nga medyo adunay pipila ka mga dapit na nga naigagmayng pagsaka sa kaso sa dengue. Hinoon na padayo nila kining giaksyonan o gitatibukan adunay 10,963 ka mga kaso sa dengue sa Region 7 o 48 ang namatay gikan sa Enero hangtod sa Oktubre 31. Mas ubos hinoon kini og 57.57% itandi sa susamang period ni adtong miaging tuig. Gani na mga reports of dengue deaths also. So kinahanglan gina nato gihapong subaybayan. Padayon no nato ang atong 3 o'clock habit. Padayon nato atong vigilance sa atong mga barangay. Kinahanglan nato ang pagpanlimpyo. Sa hingpit na nga paglingkod sa kanhi PRO7 Director Police Major General Dibold Sinas isip bagong Chief PNP. Mas daghang programa may labot sa peace and order. Ilabi na sa dakbayan sa Talisay ang gipanglantawan ngay patuman. Ang report ni Femery Dumabo. Dakong garbo ilabi na sa mga lugar nga kanhin na alagaran sa bagong Chief PNP, Major General Dibold Sinas. Sama na lang sa PRO7 nga ubos ni ini ang dakbayan sa Talisay. Ang iyang pagkatudlo sa posisyon. Panghinaot ni Mayor Samsam Gulyas nga kung unsang suporta ang gihatag kaniadto ni Sinas sa syudad sa dihang direktor pa kini sa PRO7 mausab karon. Dakong garbo nato na usa ka buok regional director who once served the city of Cebu and the whole region karon na naa sa tapos sa PNP garbo na nato. Samtang wala masurpresa pa si Police Major Gerard A. Pilari sa nakabot karon ni Sinas. Napalantawan niya nga balanse ang kalampusan sa mga operasyon ilabi na batok sa illegal nga drugas ug ang welfare sa kapulisan. Dugang ni Pilari nga sa dihang PRO7 Director pa si Sinas usa ang dakbayan sa Talisay sa iyang gipangga. We have seen how he worked and he has really balanced achieving organizational goals and welfare of the subordinates. There will be a lot of accomplishments that we are going to achieve both in the area of operations and in advancing the morale and welfare of our men. Uban ni Renan Pikin Yunis, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Batan-ong negosyante sa Mandawi nakadesisyon nga motabang sa komunidad pinaagi sa pagtanyag og libre nga printing services sa mga learning modules. Ang report ni Nico Sereno. Adlawng Sabado dihang naabtan namo sa iyang shop sa Kasuntingan, Mandawi City si Mark Lawrence Bustillo. Busy ang batan-on nga negosyante ug iyang staff pag-imprenta og mga t-shirts ug mga ID tags. Kini ang ilang negosyo sud na sa 3 ka tuig. Apan bisan sa kabisi sa ilang orders karong panahona, gipasukipan sab nila og tabang sa komunidad. Nakadesisyon si Mark nga motabang pinaagi sa libre nga pag-imprenta og mga learning modules. Ang document printing dili gyud ilang patigayon apan nakadesisyon sila nga motabang. Mipuno sila pamalit og printers aron maapas ang trabaho ug makatabang sa mga eskwelahan. Among clients jud before kay mga universities, mga eskwelahan nya among gibuhat kay waman may client karon ng mga eskwelahan nya dako mas lagtabang sa mga sa una. So mo to ang amo lang nimo give back mi ba sa mga teachers na mga naglisod sa na itong mga nas mga probinsya na mga nagpuyo. Bana-bana ni Mark kapin 40,000 copies na sa module ang ilang na imprenta ug na-deliver na gani ang uban. Mas gi-prioritize nila karon ang pagtabang sa mga magtutudlo ug mga eskwelahan sa Southern Cebu. Mapasalamaton si Mark nga daghang miabag nila og bidonar og kwarta aron padayon nga makatabang. Natay mga sponsors sir sa mga materials, mga bond papers, inks, staplers, nasa tay mga cash donations. Yaman natong gipalit og mga materials uban kay medyo ubay-ubay man jud ang mga teachers mga nag-need good mo tong amo kay kutubs makaya mo na among gibuhat. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na ang sigawan sa nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino.
Ako si Bang Binalsaro. O 44 ka adlaw na lang, Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.